Guys, grabe gid ka trending kining usa ka batang vlogger dito sa Facebook guys nga si Jovan Official, si Jovan Guapo Official guys. So grabe ka sikat guys. So bago ning nisikat dito sa Tagbina, Surigao del Sur kini si Jovan Guapo guys. So atong tan-aw ni iyang mga video guys nga makalingaw kayo guys, og sa mga gusto pod nga malingaw og mosuporta sa iyang Facebook page guys, mao ni ang iyang Facebook official page. Gahapon pa niya gi-create guys, pero grabe boom talaga siya guys. So panoorin natin ang video niya guys. Mga kabagag na wong, karon kay mag-vlog naman ko. First vlog na ako, magpailaylas ako. Ako si Jovan Ralimocon, 12 years old, nagpuyo sa Purok 2, Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur, Mindanao, Philippines. Wala ko na suko. Napatlok ko. Walis nga dang ilong. Walis nga di ay. Ipalo ko ninyo, suportahi ko. Ayaw mo sigbash-bash ha. Mag-comment gani mo, dapat ka nang nindot. Tarunga, maura to. Agkaran mo din ang akong mama, nag-ilis sa akong manghod na akong mama murag naong nag-iro. O karon ni patanaw ta mo sa balibot sa mong balay, maura ni mong balay guys. Pobre ra kayo mi, among CR gitap-tapan na lang og nawong ni Pimentel dira. Umaw ni ang among lugar diri guys, parte nang nataka dapat makadungog ning mga gobernador dira ipasimento. O guys, isunod na to, magtuta sa among kusina. Ang among kusina nga gabaga, mao na siya guys, nagbaga-baga pa na magani wala na sunog. So dito mga kabagang nawong, mausa to ang akong first content kay murag pinakauna pa man. Isod sa pakuratan ta mo. Say makaingon mo, hala kagana ba ni nga vlogger? Syokre bitaw. Mayong unto mga kabagang aday mga as a vloggeress karon tan-awon ninyo ay among dalan nga bisamot na noog kaliki-liki ni samot ng kalapok etungod daghaning na kayo dal sunod mo sa ako guys kay grabe na kalapok kay sa tanawa mo siya ang update sa atong dalan guys ipasimento na jud ni siya guys gagtuwa nagforman ganina guys kunya karon guys magtuta sa atong CR sige tuta. Kunya ang naong ipimental guys, di dyan na matangkang hantod na. Di ma, simento mo siya o, pagting mataka guys. Simento dyan eh. Guys, diri guys, tanawa guys. Ang naong ipimental diri guys, diri dyan ni mawala guys. Hantod, dili niya ipaperlas ang bawol. Dapat diamond ang dingding nga ni guys ha. Dapat diamond no, kay kalumpagon no. Kalumpagon ang siya guys. Ug maura to, wala ko na suko. Maura to ang ilong nilis ng baba. Go. Mayong unto mga kabagagnaw, ang update sa atong kinabuhi karon, kigitagaan ta ni Congressman Pimentel og cellphone. Bugas, pampers, gatas sa manghod, ug mga grocery. Daghan kayong salamat Congressman Pimentel ug sa mga supporter nako dira ug sa mga vlogger na nga diri. Dili ko makaisa-isa sa inyong shout out. Salamat sa inyong suporta. Maura to ang among balay. Hapit na kalumpagon. Wala ko na suko. Maura to guys ang ilong nilis nga. Good morning mga kabagagnaw. Salamat di ay kang Congressman Pimentel o kang Governor Pimentel. Salamat kayo. Salamat sa pagsuporta. Masimento na dyan ni among lugar diri. Masimento na ni. Kapila mong CR, ipaperlas na ring bawol. Kay madam. Okay. Mayong bundag mga kabagagnawong. So karon na kitay 26k followers sa atong official Facebook page sa Jovan Guapo Official. So karon guys, inyo kong i-follow diri guys kay mao ni ang ako yung tinuod nga kon guys kanang nagsundog-sundog guys. Ayaw ninyo i-follow, bagara na silag nang. So maura to guys, diri mo mag-react. Oh, wala ko na suko. Nilis nga grang ilong. Maura to guys. Go. Mayong hapon mga kabagagnawong. Karon jud gabi jud ang Ginoo. Itagaan jud tiyag niyag daghan kayo nga blessings sa umapaw ang akong blessings karon jud. Ug sa mga issue dira karon nga ay mo kabalaka tawon dira ako ray nakabalo sa akong Gmail og password. Ay mo kabalaka kay bright jud ko lisod sa ako ipagamit makuhaan akong kwarta. Joke ta bitaw. Guys, salamat jud kayo sa Ginoo. Number 1 na akong pasalamatan. O grabe jud guys.
Kabalo mo, ako rang gipangandoy ang iPhone. Pero karon nahawidan na jud nako guys. Mao ni siya guys. Salamat sa Bislig iPhone Center. Salamatay gayod sa iPhone. Wala ko na suko. Ang ilong nilisnag lang.